Kita nagbuhat ta sa mga bulaton sa Ginoo. Nagbasa Bible, tanan, nag-meditate, nag-pray, hatag og pasalamat. Manang gingon nga din, dapat ka na ma-address na sa Ginoo. Tabaw mo sa nang ma-address. Kanang ang Ginoo gayod ang tumong. Kanang imuhag yung gipuy-an ba? Kanang address gyud, kanang halang na gyud sa Ginoo. Samay ni arong atong giawit ba no? Siguro ang tao mo kanta ini murag kanang ihahang bation gyud ba nga ang una lang daan among gikanta is Amazing Grace. Amot kung ang di-address ba ninyo nga kana pag yung grace sa Ginoo is amazing. Sunod anang Amazing Grace, my chain. Kanang kadina ba, my chains are gone. Kay tungod kay Amazing Grace. Nya wa sila kabalo kung unsay address ana nga ang ato ang kadina nawala. Ang gikadina sa to ba, ang Bible nagsulti nga ang mga tao daw nakadinahan, na priso og na prison og na bondage. Mao ginaygingon sa Bible ha. In the darkness, diya sa kangit-ngit ba? Sa kangit-ngit mo na gitawag mura kag gikadinahan. Mura kag na bondage gyud anang butang. Mura kag gyud gitawag og na priso ba? Yawa sila kabalo kung mo bitaw na kanang will sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo. Nga mao kana dapat atong i-address para ana rong Amazing Grace nga atong gikanta, my chain are gone. Nga kanang kadina nga kita gigapos ba nawala na. Usa man ang kadina sa imong gigapos kung basahon nimo ang Bible, sa tinuod lang ang kadina nga gigapos ato ang kamatayon. Na bandage ta sa kamatayon, ang tao mamatay gyud, which is nga abino sa tinuod lang. Ang Bible nag-ingon pa sa kakaraan nga nagsit gani ingon ni Moses, ha? Nagsit daw ang Ginoo, heaven and earth is a witness that ang Ginoo nagsit siya og duha ka buok, life and death. Life is blessing, death is curse. So ang pumato na problema lang kay di man mutuo ana good. Wa biton pagabot ni Jeremiah, niingon siya ngano nangamatay man ang tao because they choose death rather than life. Imbis ang Ginoo naghatag na og way of life, kaniadto pa dunay dalan sa kinabuhi nga aron mabuhi. Mao bitaw na gibadlong sila ngano man kamong magpakamatay. Ngano daw sila magpakamatay, which is ang Ginoo dili malipay ang tao mamatay bisag daotan. Muna gingon ni Ezekiel, na ipangutana ni Propeta Ezekiel, malipay ba ang Ginoo sa diya ang taong daw ka mamatay? Unsay tubag niya? Dili, wa siya kalipay kay di siya gusto na mamatay ang tao. Mo bitaw na si Jesus Christ gipadala aron ipadayag ang light, nga kanang light is life. Mo nang ningon na siya ikaduha na si Jesus Christ is the way, the truth and the life. Kung bitaw na ang tao di gyud makasabot ba Hinoong prophecy man gyud na nga ang tao karon kita ngon pa ni Propeta Joel, malaos gyud ang tao ha, malaos. Mo bitaw na magbantay ta. Naipulong giingon sa imong pagbarug. Paningkamot gyud nga ikaw dili mapukan kay mapukan gyud ang tao. Even my very elect, ingon pa ni Jesus Christ, bisan pa ang akong mga pinili, kung ikaw tinawag niya pinili. Mao nang naingon si Jesus Christ, many are called but few are chosen. Nga ang iyang mga pinili pag yun. Siya mo nagpili, dili ang tao nagpili. Mo bitaw na nga ang ato ang mga pagpangalaga sa Ginoo. I-address nato sa Ginoo kay hapit ang mubalik ang Ginoo. Mo bitaw na kini scripture, ingon ni Apostol Pablo, kung makasabot na ang magwawali ini, dapat muwali sila kay kini profitable for doctrine. Kanang pusulanon yun is pagpanudlo sa tao, kung manudlo siya, pinaagi sa reproof. Kinahanglan makadungog bugwali, kanang gibadlong. Kung wa man lang mo badlong ha,
Ang problema lang kung sa unang pagbadlong, mo bitaw nang unsa may address na imong pagday, pagsimba, wa ka kabalo asa na o ang Ginoo ba gyud nay nahimaya ana imong pagday, pagsimba aron ikaw pagabot ka panahon dili ka disqualified. Mo bitaw nang magpuntag pulo sa Ginoo kung unsa gyud kabubuton nga gisulat diri sa pulo sa Ginoo kay nga naman naisulat na ang tanan. Langit ug yuta daw manaw pero yung pulong dili gyud mahanaw, ang tanan naisulat diri mahitabo na. Pag-ingon niya, gamay ray maluwas, gamay ray maluwas. Dili ta magsalig ang daghang maluwas. Mo bitaw na nga importante nga din kita. May buhat ta ba kanang ang gibuhat nato kanang will of the Father. Kay di man ta ka-enter sa langit. Mo nang gingon nga kung ikaw nga tinawag, tanang tao tinawag mo bitaw nang nagpabautismo. Kay gihangyo sa mga pastor mo nang gingon gitawag na sila, gitawag mo. Pero dili na ingon ang usa ka butang nga din kanang ang imong pagkatinawag kabubuton ba na sa Ginoo kay nga naman dagan iyang tinawag apan juta ra yang gipili. Mo ni atong hisgutan ning pagkatinawag. Kung ikaw gyud tinuod tinawag, mo na ako musulti kun tinuod bahala gid namo mga lagad. Basta ako mga lagad ko kaya nakuha yung gitawag og gasa sa Ginoo although wa mo kay talent. Wa gyud ko'y kabagkaagan nga bright aron managbaw lang sa kalibutan aron makabatong ko sweldo ayahay sa kinabuhi yung pag-abot sa panahon nga gisulti sa pulo sa Ginoo wa day ko kabalo. Mo bitaw na pasalamat ko nga wa ko'y talent no. Kaya ang tao gyud sa Ginoo nga mga lagad niya wa gyud talent. Kung bagat pa ba dili skill. Kaya kung skilled ka, diri ra gyud ka sa kalibutan. Kung na kay talent, diri ra ka sa kalibutan. Wala ang mga tao, mga walay talent sama sa mga pobre. Ang gipili gyud sa Ginoo, ang gianhin Jesus Christ, mao gyud ang pobre. Kung ito nang will na sa Ginoo nang napobre ang tao, makaila sa Ginoo, rumangayo sa Ginoo. Aron ang Ginoo maluoy gipapobre ta. Mo bitaw na nga din ayaw gyud paningkamot nga ikaw makabatong butang gyud kalibutan. Nga naman ang Ginoo hapit na mo balik. Wala atong siguro ng atong pagkatinawag kung usaman ta ka tinawag sa Ginoo. Wala panikamutan nato kung kita bagyod. Mo bitaw na inungdan nga din ang mga tao di sa kalibutan nag-after sila sa mga tao sa Israel na sila gyud nga tinawag pero unsay nahitabo nila. Mo bitaw na nga din ang kasulatan bisan si Apostol Pablo nga aduna tay address para anang imong pagdaig, unsa may pulos ani imong pagdaig, nganong nagdaig man kakabalo ba ka nganong nagdaig? Ang una kanang amazing, wa kakabalo nganong amazing siya because ang imuhang kadina nawala, unsa man kadina nga nawala? Sa tinuod kanang chain nga giingon diri in the darkness, nagapos ka sa kangit-ngit nga which is mo nang giingon naglingkod ka sa lingkuranan sa gitawag og the shadow of death. Mo na giingon ni Jesus Christ sa Lucas no. Nga siya ni ani din ni aron paghatag o kahayag ni atong mga naa sa kangit-ngit ug naglingkod diha sa landong sa kamatayon. Nga ang tanang tao mamatay magyud tanang tao. Mo man gini yang address gyud diri sa Bible. O bitaw na nakita. Muawit tag amazing grace because kung ikaw makapasalang sa pulong sa Ginoo mo nang gingon Ephesians 4 makatag yun ang kagawasan nimo. O importante ang kamatuoran nato nya kung ang kamatuoran kung unang panahon nawala mo nang giingon kung makabaton ka la o mahibaw ka sa kamatuoran mo ra na giingon ni Jesus Christ mo na ang tinuod ba para na yang giingon niya din amazing grace. Ikaduha ang atong giawit sa to giingon you are worthy, di ba? Yun sa man yung pagkanta nga siya worthy. Magsige lang tagkanta ini worthy bisag dili ta worthy nga kita mukanta og kanang worthy nga Ginoo nga atong gikantahon niya di kita dili ta worthy ba nga or kung atong hisgutan tinawag ba gyud ta aron siya atong kantahan you are worthy, there is none like you. Wala laing sama nimo kay nga naman worthy gyud ka sa una paagi. Muna naay mga pulong dinhi mo na ang mga address atong mga pagday, pagsimba, pagpasalamat. Para na imong pagpasalamat or kanang bisan asa ka nagpasalamat, ang address ba na imong pagpasalamat kana bang worthy nga Ginoo?
Nganong nagpasalamat maka? Because kay ikaw nahimong Kristohanon? Because ikaw kay dunay pastor nagkinahanglan ani mo ang gamit? O kanay mo mga butang? Mo bitaw na nga ang mga tao kabaw sa address. Ako, pwede mo di mo pasalamat kung tungod lang nako. Mo nang inungdan nga dili balusan ang tao sa Ginoo, which is bisan pa nagpromise siya sa Malakay aron sulayan nato ang Ginoo. Unya kung mali ang imong paghatag because kay ang imong pagpasalamat ang paghatag ang address ana dili manggud mao. Dili siya kanang gitawag og kabubuton sa amahan labaw tatanan, dili malipay ang Ginoo. Wa nalipay siya. Mo nang naay mga ingon nganong wa malagi na dato. Which is nga mga pobre nagbuhat ana because ang address dili lagi mao. You are worthy unya karon. Kung sa may mong buhaton, magsige lang kagawit niya, wa nimo buhata ang tanan mga gisugo sa Ginoo aron mahimo ka pong worthy. Nga ang gusto sa Ginoo kung worthy ko, dapat worthy pod ang tao. Nga mo'y musampit niya. Nga karon kung di ka worthy, saon na lang. Ikatulo, matod pa niya dito, you are holy. Kung kay balo lang ka sa Ginoo, muawit kag holy, saon sa paagi nga siya holy? Mo bitaw nang atong kailala ka sa Ginoo, number 1, atong una yung panahon, unong ka major nga gitawag nga ang Ginoo mailhan nimo. Nya duha lang ang murag na kon sa tao ba nga ang Ginoo is love and mercy. Which is tinuod kan i-address nato ng mercy, ang iya lang gikaluyan katong gusto niyang kaluyan. Ug i-address nato ng love sa Ginoo, ang iyang gigugma katuro ko na igugma niya. Pero naay pirmiro nga diin kita mga lagad kay requirements man gyud pagpangalagad. Wa sila ka hibalo. Although nag-awit sila huli, pero wa sila kabalo nga huli na ang Ginoo. Kaya ngano ma'am, dili siya gusto nga diin sa tinuod lang na ako'y nabasahan diri nga dapat dili ta mag-mention sa ubang ngalan diya sa adlaw sa Ginoo. Munang dili ta dapat kanang muingon sila Happy Father's Day in the time or in the day of the Lord. Wa sila kabalo nga kung ang Ginoo ba na address ana, which is ang una gayong gingon sa Ginoo, you cannot serve ingon ni Joshua because God is jealous. Ikaw magsilos ka, malipay balay ka. Nya kung imo anang anak kunya dili ikaw ang iyang gitahod, uban hinuong tao iyang gitahod. Di magsilos gyud ka, malipay ka, kamo sa na Ginoo. Wa bitaw na kung mga lagad ta ingon pa ni Joshua, you cannot serve God because God is holy and jealous. Unya, unsa man yung pagkabalo, nag-awit ka worthy, unya ikaw dili ka worthy. Nya ang Ginoo sa imong mga gibuhat mo bitaw nang daghang kayo di maluwas. Ingon pa ni Jesus Christ, you there find it. Bisan pagduha kung tutulong mo magisgot sa iyang ngalan, magpataliwala siya. Tingano man, naibaw gyud ang Ginoo gamay ray maluwas. Di pa pahinumdum man gani ni Peter nga ang panahon na atong nuno walo ra ang naluwas, mo sa daang ipahinumdum karon nato, mo nang maning kamot ha. Nga dili ta moingon nga daghan maluwas. Sabi mo sa tinuod ng kining kaluwasan importante gayon ni kay ngano man. Kay kundi ka maluwas mo na gitawag og darkness in your life. Mo nang gingon pangit-ngit. Unya ang last man gud nga nailhan gyud ang major gyud nga kita makaila dapat sa Ginoo. Di gyud nato nakalimtan nga ang Ginoo manimalos ha, vengeance. Ang number 5, God is vengeance. Mo nang di ta pa pang manimalusog sa atong mga kaaway kay siya ray manimalos. Unya kay ngano ma'am, ang Ginoo manggod sa iyang pagpanimalos nag-anak ug kapungot. Kay ang Ginoo gyud naglagot sa mga tao. Nagdumot siya. Kay ang gibuhat manggod sa mga tao is abomination. Kaligut-gutan sa Ginoo sama sa mga Israelite mo nang niadto sila dito sa grabe yun sa panahon sa Holocaust. Grabe itong panahon ng Holocaust, tanawa ra gyud ang salida ninyo, ibalik ko na ninyo, pahinumdum gyud ako na ninyo. Mo nang nagka-remind ko kini akong gisulti sa inyo is gitawag na ni og counsel, comfort and encouragement na lang ni nga mupadayon ng yuta samtang nga din naay atong gipaabot. Kay ngano man gitawag man ta sa Ginoo. Mo bitaw nang nidot-dot ka, sa unsa pagi nga nidot-dot ka,
nag-praise forward ta. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 3 verse 14, I praise toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Diya kang Kristo Jesus, ang ato ang pagpangalagad, mo ni ang calling sa Ginoo, nga diin musunod ta kang Kristo. Mupalo ta sa tanan nga gibuhat ni Kristo, kay si Kristo mo ni gisugo sa Amahan. Mo nang mupalo ta niya. Kay kanang pagpalo niya, that is a price. Or there is a price na dapat lang na atong maangkon mo nang mudut-dut ta. Kung sa manay price, ang marka ba, na mamarkahan ka, di lang kay sa mapintas nga mamnat, nga abto lang hinuon ta mamarkahan. Kaya ang Ginoo magmarka, ngayon pa niya sa Revelation chapter 7, nga dili usa sakiton ang kalibutan, di na niya mga manulunda, hangtod dili mamarkahan ang mga nangalagad sa Ginoo. Kaya nga naman, sakiton na sa Ginoo ang tibuok kalibutan, pero una sakiton, una magmarka ang mapintas nga mananap, markahan ko sa ang mga Kristohanon. Nga kanang bitawag og mga pinili gyud, dili nang tinawag, kana yung pinili. Wabit na yang giingon, nga diin kanang marka pinaagi sa high calling. Kabaw mo sa nang high calling, kanang kahitasan ba nga ang nagtawag nato ang Ginoo gyud, ang Ginoo dili si Jesus Christ, ang Ginoo mo'y nagtawag nato. Calling of God in Christ Jesus, diha kang Kristo Jesus, nga din si Kristo Jesus, mo na ang ato ang dalan, mo na atong agian, mo na ato ang sundon, mo na atong tumanon. Dunay las nga pulong nga din gibasa sa mga sa atong si tawagan na inyo ang tuan gani bersikulo. Sa tuy las nga iyang gingon, nga din usa gitong Matthew chapter naigibasa ni Brother Robert nga kalibot lang ko. Who do you call me Lord, Lord? Kana. Ngano daw nagtawag ang Ginoo niya, di ka mutuman sa sugo sa Ginoo nga mao si Kristo Jesus. Sayang nang kayo, di ba? Tinawag ganita, labas ta nang gipili ta. Nga mao na yang gingon kay aduna tay premium o price kanang high calling of God. Namatod pa sa Hebrews chapter 3 verse 1, wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, kanang heavenly calling, partakers sa anak, na anay price muna ato ang gialagaran karon. Mo na sultihan ta mo paminaw sa mga wali, naabay nagwali abot kana wala. Aslo nga din sila nagasimba, pero wa sila kabalo kung unsay address silang pagsimba. Kita nagasimba, nagadayeg sa Ginoo because dunay price, dunay marking, because we are called. Wata ni ani dire nga wala tatawga. Ang tanan mo ato simbahan, kinahanglan isipon niya, i-address yun niya nga usad yun siya nga tinawag. Basta na kanang inyong pagpasalamat, siguro yun na nga kanang imong gipasalamatan ang Ginoo dili ang pastor. Nganong ihatag ka ng mga gitawag kong blessing nga gikaon sa pastor. Tungod ba way pagkaon ng pastor? Nakuha na ko nagkinahanglan ang mga ingonana. Ang akong gikinahanglan ang mga sugo sa Ginoo nga kana inyong tumano naron ang Ginoo mao na mananabang ninyo. Kaya ang mananabang nako ang akong refuge, ang akong helper ang Ginoo ra. Sumuna nga ako musulti ninyo nga kanang inyong i-address sa paghatag. Anong muhatag man ka? Because ang Ginoo naghatag nimo. Mabitan na ipulong gingon, it is more blessed to give than to receive. Mas bulahan pa itong naghahatag kaysa nagadawat. Kinsa man yang gibot sa ana, ang Ginoo. Mas bulahan mo kaysa Ginoo nga inyong gihatagan kay ngano man ang promise man sa Ginoo, the more you give, the more you receive. O bitaw na nga din, kung ikaw muhatag, ayaw i-address og tao, ayaw i-address sa simbahan, ayaw i-address sa hinungdan kay ikaw Kristohanon, ayaw i-address na nga ikaw nabaptismuhan, kundi i-address na because God ang naghatag sa imong tanan.
aron kung mangayo ka pag-usab, mo nang giingon kung kasaligan ka sa gamay, masaligan ka sa dagkong mga problema. Mangayo ka sa Ginoo dagkong problema, ihatag na sa Ginoo kay nga naman bisag gamay lang na ang gihatag sa imo man gituman. O mo na nga din ang atong paghatag, ang atong pagdaig, ang atong pagsimba, atong pag-awil, atong pagbasa, kinahanglan i-address sa Ginoo. Dili sa tao. Mo na sa kabutang nga din hinuon kining will sa Ginoo is mystery man gyud ni. Why makasabot ini unless ang Ginoo mo hatag lang mo pagsabot. Di sa unsa mo pagsulti ninyo ining punong sa Ginoo kung ang Ginoo dili gani mo hatag kaninyo. Ang inyong pagpangalaga diha kang Kristo Jesus, kung dili nakabubuton sa aman, kung dili ang amahan, nga mao ka ng amahan nasa langit, nga mao ka ng amahan ni Jesus Christ, nga mao ni naghikap nimo, nagpili nimo aron ikaw mangalagat, mo bitaw na i-address yun na nganong nagsimba ka, nganong nangalagad ka, because sa tinuod lang, anak yung ka sa Ginoo, tuo ka anak ka sa Ginoo, yang anong wa mong ka na tao pag-usab. Ingo pa niya, Jesus Christ, but as many as receive, He give power to become the children of God, even to them that believe in His name. Bisan kato lang tuko sa iyang ngalan. Mo to ang gihatagan og power nga mahimong anak sa Ginoo. Sa una na to, matud pa niya, not the will of the flesh, not the will of the Father, but the will of, not the will of kanang tao ba, not the will of man but the will of the Father in heaven. Kanang kabubuton jud sa amahan nga ikaw gayon na tao pag-usab. Mo na mubadlong jud ko kanunay ninyo kay ang Ginoo siluso. Kung nangalagad mo sa Ginoo di mo kalagad. Labi na ka kanang giingon sa Bible nga din, kung sa adlaw sa Ginoo gani dili ta pang-mensyonon o mga laing ngalan sa adlaw sa Ginoo. Bahalag mag-mention ka sa unong kaadlaw. Kay inyuha man nagyatag mo na sa Ginoo, di kabot ang Ginoo, magpasalamat pa ka sa Ginoo, okay. Kung di ka magpasalamat, okay lang sa Ginoo. Pero kung ikaw kanunay magpasalamat lunis hangtod sa adlaw sa Ginoo, kaya ang ato pagpasalamat diara magid sa adlaw sa Ginoo. Kung giunsa ka sa Ginoo, mo na kay ngano man imong gitawag gituman ang tanang sugo nga nagtawag-tawag ka Ginoo nya di day mo tuman, pero kung ituman ka wanang mga tao nga di magpasalamat sa Ginoo. O bitaw na ang mga musimba kung ano tinuod nagpasalamat sa Ginoo. Nganong niani man kadinhi? Kay naghimaya ka sa Ginoo. Sa man yung paghimaya sa Ginoo, nga ang Ginoo mahimaya, pinaagi sa mga tao nga nagpasalamat kaniya nga iyang gila ang Ginoo, because ang Ginoo ra ang worthy. Ang Ginoo ra ang huli. Mo na nga diin tanan butang atong giani diri sa simbahan sa adlaw sa Ginoo, kinahanglan ma-address gyud sa Ginoo, labi na kaning kuling. Manayos gutan nato ning kuling. Kanang gitawag the partakers, brethren, mao nang giingon, holy brethren, partakers of the heavenly calling. Kaning pagtawag sa ato nga bilang Kristiyanon sa tinuod lang, this is a high calling and the heavenly calling. Mao nang giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 11 verse 29, for the gift and calling of God are without repentance or irrevocable. Kanang walay pagkabalhin ba, walay pagkausab, dili na mausab. Kanang kung ikaw gayud tinawag yun ka, diyan na nimo maibawan pag-abot sa panahon nga ikaw dili tinawag. Although they know God, mo na giingon ni Apostol Pablo, but in their works they deny. Matos pa niya, being abominable and kanang gitawag og disqualified, abominable, gikaligut-gutan diay. Kay nga naman bisan nakaila sila sa Ginoo pero sa ilang work daw kuno nagadinay. Kanang ang ilahang pagpangalaga dili gyud address sa Ginoo. Labi na kanang gitawag dili will sa Ginoo, dili kabubuton ba? Sila na nagtawag, sila mga anak sa Ginoo pero dili kabubuton sa Ginoo nga sila mahimong anak gayud. Nga naman ang kabubuton gyud sa Ginoo ang mga ulahi nga gitawag mga liso ni Abraham. Mao to ang gipangita sa Ginoo kay mao to gi-promise kang Abraham, dili ng mga Israelite sila kundi tanan.
Greek or Gentiles or gitawag og kanang Hudiyo mo nang gitawag gingon sa Ginoo nga dapat iyahang o ma-address gyud nato nga ang Ginoo gayud nga atong gialagaran mao gyud na ang Dios nga din mo na ato ang nganong nangalagad ta sa Ginoo. Mo na iyang gingon kay ang gift daw kuno ang gasa sa Ginoo ang iyang pagkatinawag kung ikaw na sigurado kayo nga ikaw tinawag dili na mausab antod-santod yun na irrevocable na mo nang gingon nga unrepented nga dili gyud na yun kay ikaw tinawag mo na gani kung ikaw nangalagad sa Ginoo tungod kay ang imong address tinawag ka sa Ginoo mo nang gingon tuhoy gyud na ayaw gyud na ingon dili nimo tuhuan kay kung baliwala lang nimo ug tuhuan na nimo nya dili ka matinud-an na pagtuo useless gyapon ang tanan mo na si Jesus Christ nag-ingon siya dito sa Matthew chapter 22 verse 14 for many are called but few are chosen. Gamay ra iyang pinili dagan iyang tinawag although ang tanang mga tao di sa Pilipinas kailan nagyud kang Kristo Jesus bilang gitawag siya nga mga Christian nation mo nang ginganlan sa ngalan sa Ginoo pero ang ilahang pagka-Kristohanon wala na address diya sa Ginoo mo na ato pinangkamutan gayud nga kining tanan ma-address gyud sa Ginoo nga kanang Ginoo gyud ang atuan di alagaran dili ingon kay nabautismuhan ta dili ingon kay nadanita tong giingon sa pastor kundi tungod kay atong gituhuan nga usa gyud ta nga tinawag sa Ginoo ug labaw sa tinawag pinili pud ta mo na iyang giingon dinhi many are called but few are chosen sa sa 2 Peter chapter 1 verse 10 ingon pa ni Pedro wherefore the rather brethren give diligence to make your calling and election sure for if ye do these things ye shall never fall. Siguradong dili gyud ka matagat di ka mawala mo na kung ikaw tinawag karon wa ka kabalo sa ulang adlaw kauyugon man kundi nimo masiguro pinaagi sa pagpaningkamot kanang diligence dili ka ka-sure nga ikaw dili matagat pero kung imo gayong sigurohon dili lang kay ikaw tinawag kundi gi-elect gyud ka sa tibuok mga tao diri sa kalibutan mo bitaw nang himuong kag firstborn the church of the firstborn mo na yang gingon siguro wa ka kasabot anang that church kaya ang mga church of the firstborn mo ora gyud na dili mauyog ingon pa sa Hebrews no sa chapter 22 no mao gyud na dili mauyog kanang mga firstborn gitawag na firstborn kay si Jesus Christ is the first fruit una siyang bunga unya katuyang gibanhaw matoy gitawag og firstborn nga new creation new life and born again among the brethren diya sa mga tao sa mga kadaghanan nga ikaw gayud mo yung unang na tao yung sa pagkabalo nga ikaw unang na tao bi tao ba di ka sa espiritu nga which is nga di ikaw nagisgot man kanunay sa imong birthday kabaw mo anang birthday nagselebrar ka sa imong pagkatao kung nga ikaw di ka magselebrar sa imong pagkamatay kung saan pagselebrar nimo kipatay naman ka nga bantawa nga buhay mao pa imong selebrar sila kamatayon sa mga kamatayon nila mga tawhanon yun mo bitaw na nga diin nag-ingon siya Apostol Pablo sa Roma chapter 8 there is no condemnation who walk not after the flesh kanang wa gyud naglakaw subay sa unod wala na condemnation wala na impierno wala na kamatayon kanang condemnation impierno na ug kamatayon kana mangong kamatayon sortihan ta mo lamyo na dito sa impierno sa lake of fire ang tanan nga matay except katong giingon nga din niingon si Apostol Pablo for to me to live is Christ and to die is gain mo na imong kadaugan dili ka lamyon kay kung ikaw namatay una ka mubangon sa diya nga moanhi si Kristo diri mo bitaw na nga kung ikaw namatay man diya kang Kristo Jesus dili nang ingon nagpabautismo ka ang gingon niya namatay diya kang Kristo Jesus
Ug nabanhaw ba ni Kristo? Nya kung namatay lang ka, wa ka nabanhaw. Abi mo kining tawag og kanang atong pagkinabuhi spiritual man ni, di ni masabtan og tao. Kay panglangit man ni. Nya ang Ginoo nag-ingon gayud ni kini mga secret, mga mystery, mga hidden things nga gisulti sa Bible. Gisulti lang niya ni ngadto sa mga iya sa Ginoo. Muna kung ikaw iya sa Ginoo, kung ikaw nasultihan, ikaw iya ka sa Ginoo kung motuo ka. Wa bitaw na ako moingon ninyo kanang ato ang pagtuo, mao gyud ay makaluwas nato. Bisan pa sa balatian, mo bitaw nga moingon ko sa akong mga kauban, kung magpa-pray man lang sila sa tuwa, moingon ko, imuray pagtuo mo ay makaluwas nimo kay mao man ay giingon sa Bible. Bisan si Jesus Christ na mandong og mga masakiton, giingan na niya daang sa mga tao, ang imong pagtuo mo ay nakaluwas nimo. Tungod nituo sila nga si Kristo Jesus anak sa Dios. Pagsulti pa lang sa mga tao tumuna bisan katong sundalo nga Hudyo nga diin gisugo siya nga gani si Jesus Christ ilansang sa krus, pero dako siya pagtuo nga diin kato si Kristo anak sa Dios nangayo sa tabang kay ang iyang anak nagmasakiton mo itong niduol siya walay ulaw-ulaw. Ang iyang giingon abi nimo unsa tungod sa iyang pagtuo, sultihi lang ko unsa imong isulti na ako mubalik dayon ko. Dili na kinahanglan dalon pa si Kristo dito kaya ang uban man mga masakit na tungod ng panahon gihangyo si Kristo nga dalon sa balay aron ayuhon ang mga masakiton, pero katong usa ka sundalo niingon lang siya sultihi ko. Niingon din siya ang imong anak buhi na nga matod pa niya balik dito kay imong anak buhi na. Mo to katong taknaa daw to katong mga tao sa balay nahibawan nila nga unsang orasan ni adto tong sundalo. Siguro tong time nga nangutana ang sundalo kang Kristo Jesus, mao po tong time nga si katong iyang anak na buhi. Kaya nga naman tungod sa pagtuo sa kasundalo mo na ang pagtuo nato mo na makaluwas mo na kinintanan kung ikaw tinawag, kung ikaw pinili mo nang gingon kinahanglan tuhuan nimo. Kay that is the high calling o mao ka na ang heavenly calling nga di mao man ato ang gialagaran ba kanang mark the price of the mark of the high calling nga adunay premium ta pinaagi sa mga marka sa Ginoo nga dili pa ta mo adto sa langit markahan sa ta kay nga naman doon na lagi mong marka dili aron dili ta mamarkahan pod mo na naisinyo sa Ginoo giingon sa Revelation chapter 7 kung basahon nato na mo na iyang giingon be diligent o diligence paningkamuti gayud to make your calling and election sure. Hinagyod nga sigurado yung ka mo bitaw na kining adlaw ni iyatag yun ni sa Ginoo ayaw na gyud pagduha-duha. Tuig yun ni kay nga naman mao kani ang Ginoo bahala ka nang walang-wala ka kay nga naman ang gipili gyud sa Ginoo katong walang-wala. Mo bitaw tong bulahan ang mga kabus. Ang unang wali ni Jesus Christ sermon ngadto sa gawas nga matod pa niya sa Mount of Olives nga nisulti siya sa mga tao nga iyang gisermonan nga matod pa niya bulahan ang mga kabus diya sa espiritu. Dili ba sa pulong sa Ginoo ba nagbase nagtuko kay nga naman ila ang gingharian sa langit. Mo na importante nga isure nato ning ato ang calling and election. For if you do these things, you shall never fall. Dili ka mahulog kay kanang mahulog gani. Although nidawat ka sa Ginoo, naanak ka sa Ginoo, pero nag-ingon ang Hebrews chapter 10 verse 31, it is a fearful things to fall into the hands of the living God. Usa ka uyaw kayo nga butan kung mahulog yung kamot sa Ginoo. Sadya nga uyogon na ning kalibutan. Nakagi naman tag mga kapaitan, kalisdanan, kahadlo, kakuyaw ning kalibutan na mas kuyaw pa gyud ang gisulti sa Ginoo sa diang moabot. Nga kana panimalos na gyud sa Ginoo sa mga tao ba nga nakailag Ginoo nga nagsampit lang pero dili day mao ang address because dili day will sa Ginoo. Mo bitaw na nga ingon si Jesus Christ, not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall inherit or enter into the kingdom of God, but who does the will of the Father. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan, mao bitaw na pangutanan nato unsa man gyud kabubuton sa amahan sa mga taong iyahang tinawag. Una atong hisgutan karon kay nga naman
Usa ka makalilisan nga butang. Wa nay laing makalilisan. Ang Ginoo na nag-ingon fearful. Kung ang tao mingon ayaw ka dito kay hadlok dito. Mas kuyaw kung ang Ginoo musulti kay ang Ginoo ra mo ay naghimo sa mga kahadlok sa kalibutan. Mga kuyaw nga butang sa kalibutan. Mao na iyang gingon to fall into the hands of the living God nga kanang mahulog kay hinuon sa buhi nga kamot nga Dios. Nga diin kita nagtuo ta nga niapil ta ining buhi kay matud man ni Job nga ang nag-aapil sa mga gitawag og mga buhi nga nalagad sa Ginoo there is hope. Mao bitaw nang mo-join ta sa mga living kay there is hope. Kay kanang na mga buhi daw kuno kabalaw din na sila nga mamatay sila. Ambot niya pasabot ba ni Solomon niya din kanang mga buhi nga niapil ka sa mga buhi kinahanglan may baw ka nga mamatay ka kay kung ikaw mingon ka niapil ka sa mga buhi niya di ka kabalo nga mamatay ka kanang ambot pasabot kanang di ka kabalo mamatay ka gipasagdan lang nimo nga mamatay ka kay okay lang mamatay kay appointed unto man once to die. Sa tinuodan si Solomon nag-ingon nga ang atong ending is tumakayon man gyud. Pabitan ang Ginoo naghatag og life aron dili ta moadto dito sa ending which is death. Nga mao nang ingon nga niani si Kristo dito aron ikaw himuon kanyang predestined. Aduna kay destiny ba kanang life ba gitawag bitaw ta for the predestined kanang gihimo ka sa Ginoo nga ikaw mo na mukabot anang life. Mo na nga ang Ginoo naghisgo sa mga tinawag. Unya do na siya pinili. Kaya nga naman, mo man niyang gingon dili man ang tao mo nagpili sa Ginoo nga dili ang tao nga nidawat kay Kristo Jesus. Diya na sa Ginoo. Dili ang tanan nga kung gingon ang pastor dawatan ninyo si Kristo, dili na mo ang gitawag og address gyud nga matod pa niya diri. Ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 15 verse 16, "Ye have not chosen me, but I have chosen you." Period na gina. Wala mo nagpili sa Ginoo. Kung dili ang Ginoo mo ay nagpili nimo, mo na isiguro nga ikaw gayud maapil sa pinili sa Ginoo kay dunay pinili ang Ginoo. Sa tinuod ang dili tanang tao nga nagkristohano, nagpabautismo, nagkaila Ginoo, nagampo, nag-awit, nagkanta, o nagsimba, nangalagad, o sa panayang gibuhat diya sa mga bulaton diya sa simbahan, o sa Ginoo man na, nag-lecture man, nag-Bible study man, nagbasa man, labi na kung nagwali, kung ikaw dili pinili sa Ginoo, useless ang tanan. O bitaw siya ningon, many are called, but you are chosen. And ye have not chosen me, but I have chosen you. Muna sa kapulo nga naisulat gayod, ayaw yung isipan nga ikaw nagdawat. Kung dili, kung ang Ginoo dili gay mo, pili nimo. Huwag yung kay mahimo, mo bitaw hinungdan sa matong buhaton. Ingon pa dili sa 1 Corinthians chapter 10 verse 9 to 13. Ingon pa ni Apostol Pablo sa verse 9 to 13. Neither let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed of serpents. Neither murmur, yea, as some them also murmur and were destroyed of the destroyer. Now, verse 11, all these things happened unto them for an example, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Verse 12, wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Base unya siya mahulog kung ikaw nagbarog na. Verse 13, there hath no temptation taken you, but such as is a common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with that intention also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Muna ka ng mga pagsulay na sa tuwa. Muna yung gingon, barugan yun na ito na. Tay, basi unyag, ayaw mo pag-isip niya din ka mo nagbarog. Basi unya mo mga tagak yapon.
Mao bitaw na siguro nato sa unsang paagi ayaw ninyo sulayi si Kristo. Ayaw ina nga ikaw nahimong Kristohanon lang. Kung dili ikaw nidawat sa Ginoo, i-period i-address na gyud na nga ikaw gayod iya sa Ginoo. Ayaw ninyo tistingi lang. Matod pa niya, nalaglag sila pinaagi sa mga bitin. Ni bisan ikaw magmormor. Kanang magbagulbul ka ani. Mana bagulbulan pa ninyo ang pastor hana mga tao atong unang panahon. Na di na mga pastor usay magistorya mi. Gibadlong pa gyud mo daw nang pait daw ang pastor daw kay awayon pa gyud. Kay ngano man nagmurmur man sila. Bobit nang ningon ang Ginoo, ingon ni Apostol Pablo daw, neither murmur ye, as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer. Kining tanan daw sa verse 11, now all these things happen unto them as an ensample. Kaning tanan butang daw mahitabo ngadto kaniya ingon nga sample ug mao kaniya ang ato ang admonition pagtulunan nga naisulat upon whom the ends of the world are come. Ingon nga ang katapusan sa kalibutan moabot na. Mao na nga dili ta dapat ato lang tistingan si Kristo kun og dili dapat nato nga magbagulbol ta kung mangalagad ta sa Ginoo. Mamingon ka nga pait man gyud Ginoo. Bisan ako sa tinuod lang no. Ang akong prayer usahay istorya ko sa Ginoo na mo na bitang akong gingnan Ginoo di ba nagingon ka sulayi. Sulay ako kay doon ako gipangayo sa Ginoo. Simple mo na ni sulayan ni akong Ginoo kung tinuod ba gyud, which is nagsugod ang Ginoo pagsulti na kung tinuod yun ang mga pulong niya. Naabi niyo sa tinuod lang. Ang Ginoo mo ay atong great healer. Mo bitan na sa mga pagkaon nga gibawal sa giingon para anaron ayaw nang ningon na ko mga kauban or sa akong kabahin matod pa madunggan nato nga ayaw na sige ginom og tamis. Ayaw na sige ginom, ayaw nang ikulod nganong mangingon na naman. Di ba at kami imo? Di ba kung dunay dakong pagtuo, matod pa ni Apostol Pablo mahimo nimong tanan. Nya, niingon man ka nga wala gayoy makadaot nga mosulod nimo abot anang kalanon, kundi ang mugawas lang. Mo bitan ang giingon nimo Ginoo akong hunahuna ba nga kanang usay magkaon ko ba kay naamang usahay. Kanang bubati ta o kanang gitawag og kana daw punong soft drinks maka unsa tawag ana? Maka kuan ba? Ha? O maka diabetic, mga kanang imuhang prostate ba maka kuan ba kanang daghay padulngan pero ningon ko sa Ginoo Lord ako yung testingan na imong pulong mo na nga wa ko nagduha-duha kung inuman galing kong kaon kay lami mong guni kaon ni pagkaon nga naay pangsira ba di ba naay pang-appetite nga ngayon nga mo na nga kung say naay gitawag og vitamin C o Lord magkunsa man yung vitamin C kung dili do ka gusto. Mo bitaw nang sulayon ta ka kayo nahisulat man ang tanan dili ka maunsa gani mo kaon ka gilo makakaon ka gilo mapakan ko og bitin ang ilahanan na nakuno kay pagtuo di ka maunsa. Mo bitaw na sa kabutan nga ang tao man gyud ang mga pagpangalagad labaw pa ang pagtuo wala na address. Mo bitaw na hinumduman ako nga dili man gud ikaw gyud ang gihimo gyud sa tao Ginoo bisa pag nagdayon na hinumdum ko mingon lang ta amazing grace. Diwa sila kabawon sa pagka amazing anang grasya niya o grace niya nga diin sa tinuod lang ang change nato na gaan kay kita tong una nagapos gyud tayo ning gitawag og kamatayon. O bitaw na ang Ginoo naghatag nato gahom aron mabungtog nato na mo na ang tanan mga Kristiyanon aduna nay power to fight unsa ato i-fight kanang wingon sila it is appointed unto man once to die. Doon na kay power nga nahimo na kang anak sa Dios kanang mahimo kang anak sa Dios dili nang ingon sa imong pagkatao dili nang ingon nga tungod sa unod kundi tungod sa kabubuton saman nga ikaw na born again. Munay buot nasabot nga nga naghatag siya power nga mahimo kang children of God. Nga kung anak ka sa Ginoo nagi kay power gani kini ato ang pagpangalagad sa Ginoo dili lang ni puno kundi power ni. Wa bitaw na kitang mga tinuod nga Kristiyano natay gahom
Sa unsang paagi nga gahom nganong ato man gamito ng gahom kay nganuan. Atong kaaway is like a roaring lion seeking whom he may devour. Wala naatay gahom. Gani ang armor na Ginoo mo na usa ka butang nga gahom nato to quench the wiles of the devils. Mo bitaw na ang faith, mo na atong shield. Mo na ang ato ang gitawag og kaluwasan nato labi na nga moabot ang panahon. Mo na yang gingon din sa verse 12. Ingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 10 nga atong gibasa karon. Think it he standeth, take heed, lest he fall. Muna nga ikaw, kunuhay na anak ka sa mga pagpanudlo. Muna, magbantay na lang mo. Ako gani, nagbantay ko, basi pa niya ako matagal. Pahulog pa ko diya sa kamot sa Ginoo sa uling adlaw. Muna, ang akong kanunay prayer sa Ginoo. Muna, muampo gani ko sa Ginoo, magilak yun ko. Muna, maghangyog yun ko sa Ginoo, maluoy kayo na ako Ginoo. Kaya abi no sa tinudlan, kung basahon na tungkulong sa Ginoo, walay mahimo ang tao kung wala ang Ginoo. Gani ang tao miserably kung siya walay light. Mo nang ningon si Job, why the light is given unto man, because ang tao daw is miserable. Makaluluoy kaayo. Ang Ginoo na nag-ingon, makaluluoy kaayo ang tao. Ngano ang ipabati gyud sa Ginoo ang panimalos nga din ang tao ni bisan ang Ginoo dili na gyud maluoy niya. Dili na siya ingon magpiti pa, magmercy pa sa paday ihatag sa Ginoo diya. Muna nga kay nga naman moabot ang panahon. Muna dili nato itempt ang si Kristo, no? Kanang atong pagka-Kristohanon ayon ninyo na sulay. Aya na ina nga ako Kristohanon. Kinahanglan matinuod jud ka. Dili na inyong testing lang na nidawat lang ka, nagpabautismo lang ka, nisimba lang ka. Muna gingon testing lang ng imon, basi yung mataga ka. Nilabaw pa sa tanan, do not murmur. But, sa iyang gingon, be sure your election and chosen. Ang atong ipasiguro ini, although kang tinawag man ta, siguro nato ni ato ang pagkapinili. Nga kung ikaw gipili, sama sa mga eleksyon na panahon, mo bitang tanang dapat nga piliun ka ng dili kurap. Dili nang baliwala lang kay pinili sa mga katawhan, mangurap na lang. Ikaw, ang nagpili nimo ang Ginoo. Muna nga ayaw isipan nga din, baliwala lang nimo pagka-Kristohanon. Ikaw, giilik sa Ginoo, sa tanan mga tinawag, lahi yun ka. Mo bitaw nang ningon si Jesus Christ, bisan ikaw giilik og chosen, be sure. Kaya nga naman, ningon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 24, verse 24, matod pa niya sa 24 verse 24, for there shall arise false Christ and false prophets, and shall shew great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. Mo bitaw na siguro lang nimo, kay nga naman mismo na gyud niingon si Kristo, bisan pag akong pinili, posible pa na sila mapukan. O bitaw na nga karon ako mingon kanang imo ang pagpangalagad sa Ginoo, i-address gyud sa Ginoo, dili na ingon diya sa imong reliyon, diya sa imong simbahan, diya sa imong gitawag og leader, kundi tungod sa Ginoo. Nga din di kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo, kay kaning scripture is given by inspiration gyud na, kay kining scripture reproof ni sa to, nag-correct ni sa to, nag-instruct ni sa to. Mo na ang mga pastor nga mogamit ini pulong sa Ginoo, kinahanglan mamadlog. Mo na gibadlong ta mo kanang inyo ang pagpangalagad, isure gyud na. Ayaw nang ingon nga diin kay ikaw nahimo ka lang Kristohanon. Isure na nimo. I-address gyud na kung kinsa gyud ang imong gialagaran. Na mao na inungdan nga ningon siya, isure ng election and choosing. Mo na iyang gingon dinhi. Kay duna gayoy manungha puhon. Ugwa pa nanungha o kakita na ba mo nanungha mga false prophet, false Christ, nga matod pa niya for my very elect. O mo na yang gingon possible yun ma-deceive. Ano man sa verse 11 sa Matthew 24 verse 11 nag-ingon na siya na daan, and many false prophets shall be rise and shall deceive many. Ilaron yun ang mga daghan. Mo bitaw na nga din, siguro yun ay mo pagka-pinili yun. Mo na iyang gingon din si Kristo,
pili kang Apostol Pablo, ingon pa ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 1, I therefore the prisoner of the Lord beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Gakanang imuhang gibuhat na naghangyo daw kuno bisan si Apostol Pablo o sa ka-prisoner da kang Kristo Jesus nga naghangyo siya nga kinahanglan maglakaw ta nga takos sa atong gibuhat diya sa pagtawag. Kung ikaw tinawag, kinahanglan mahimo kang takos. Worthy ba? Sige lang tagkanta, you are worthy. Unya kita di ay naglakaw ka sa Ginoo, dili ta worthy. Mo nang hinungdan nga ang covenant sa Ginoo, dili matua. Mo nang hinungdan nagprapesya sa uling adlaw, although they know God, but in their word, di deny. Kay nga naman, wa man nila siguro ang ilahang mga bulaton sa pagkatinawag. Kung ikaw gitawag, na kay bulaton. Kung sa mga itong bulaton sa pagkatinawag, kanang pag-alagad sa iya ha. Kanang nag-serve ta, kung nag-serve man tayo sa kalibutan na isuldo, labaw pa sa Ginoo, doon ay price. Mao na ang iyahang premium nato kanang gitawag og eternal. Mga everlasting, mga evermore life nga iyang gipromise sa tuwa. Mao na iyang gingon dinhi. Adin, kinahanglan mahimo tang worthy. Mao na hinungdan ningon si Apostol Pablo, I beseech you that ye walk worthy. Munang gingon nga dili lang kay ingon nahimo tang Kristohano. Kinahanglan mahimo tang takot ka ng tinuod jud ka ba? Muna ako isulti nyo kay moabot ang panahon maundang bata diha na mahibaw-an ang mga tao tama tong gingon ni Apostol Pablo ni Amos na din mangita na sila ug mga magwawali. Pero kita karon kung moabot ang panahon nga markahan na ta di na ta mangita. O bitaw na samtang napatay panahon o higayon. Pangitaong yun nato ang Ginoo which is ang tulong sa Ginoo. Nga naman tungod kay ang ato ang paglakaw kung dili ni mahimong takos. Mo nang giingon ni Jesus Christ sa Matthew 24 verse 22 napasidaan ng gyapon si Jesus Christ. And except those days should be shortened, there should no flesh be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened. Mo nang atong paglaom ron, abi mo unsa atong mga pinili, short time na lang. Mo na ka kung ikaw pinili sa Ginoo, isipan nga short time na lang niya. Mo na nga ang mga tao gud kumingon sila pinili, niya di sila mag-isip nga short time ni. Kaya ang tinuod gayud pinili sa Ginoo, nag-isip na nga gamay na lang ang panahon. Nga aron mahimong takos. Mo bitaw na samtang napay gamay panahon, so atong baton kinahanglan mahimong tang takos. Bilang kumpiyansa ta nga din kita ni dawat ug ang Ginoo nag-promise nga luwas kong taon sa gingon ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 1 verse 6, being confident of this very things, if you began in the work of the Lord, be complete. Kumplituho nato nga mahimo gyud ang takos kay nganuman gamay na lang ang panahon. Ang mga tao nga wa nag-isip nga gamay lang ang panahon, dili na sila pinili. Kung imo pang giisip nga din, taas pa ang panahon, dugay pa ang panahon, sunod tuig, moabot pa ang 25, 24, 26, 27, 30, ana. Wala mga tao nga din dili pinili sa Ginoo. Mao bitaw na nga iyang pamubuan ang panahon aron ang mga pinili niya kay makabig man gyud nga gusto sa Ginoo ang mga pinili mag-isip nga gamay na lang ilang panahon nga mahimo silang takos. Mo bitaw na kita karon himuon nato ni kumpleto ang ato pag-anhid ni mo nang giingon i-address ng tanan. Kung muawit man ka, kinahanglan ang address nimo nang pag-awit nimo ang Ginoo gayon. Nganong niawit man kabi? Sabi nimo ang mga tao nga naisulat diri mo na hinungdan niingon ang Ginoo sa mga katawhan nila. Bisan sila mga tao sa Ginoo pero pag-address sa ilahang mga bilang pagkatao, bilang pag-serve sa ilahang Ginoo, pag-awit silang Ginoo. Gani ang ilahang pag-awit sa Ginoo nawala na ang melody. Ang ilang pag-serve sa Ginoo nawala na ang kamatuoran. Wala na ang fountain of the living water sa ilaha. Ang buhi nga pulong wala na sa ilaha. Ambot pasabot nga ang pulong nga gipromise sa ila sa Ginoo, dili na to buhi nga tumanon sa Ginoo para nila kay ngano man nawala naman kay nga naman tungod kay wa man nila isipa
ang ilahang pagkapinili. Wa man nila na-address gyud ang Ginoo nga sila pinili. Sila tao gyud sa Ginoo mo nang adto sila sa dapit. O sad nakita nga din nangalagad ta sa Ginoo. Ang Ginoo nag-ingon kung dili niya pamuban ng panahon, huwag maluwas. Mo nang batayan na nato, mo nang panigamuton nato gyud nga kita mahimong tatos kay niingon siya kundi pamuban. So therefore atong isipon unsa nang gamay panahon. Unsa matong buhaton ang gamay panahon gani niingon siya i-redeem the time. Ato nang i-redeem ng time kay ngano man dili lang kay natod pa short term days but the days are evil. Kaysa diya nga ang adlaw magkadaotan na ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 22, when the wickedness shall abound, the love of many shall wax cold. Mo na magkumpiyansa gyud ta sa atong pangalagad sa Ginoo kinahanglan. Musalig gyud ta sa Ginoo pinaagi nga ato gining himong takos. Mo na yang giingon dinhi sa Roma ingon pa ni Apostol Pablo sa chapter 9 verse 11. For the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him that calleth. Mao na ang purpose gud sa Ginoo. Sa diya ang tao wa pa na tao nga ikaw gikuha sa Ginoo bisag wa ka kabuhat pa og daotan og maayo. Ang Ginoo aduna nay purpose anang tawhana na. Sama ni Isaiah sa taguangkan pa siya sa nang gipili na siya sa Ginoo nga aron wali lang jud. Wa pa siya kabuhat og good at evil. Mo nang giingon, gipili na siya pinaagi sa purpose according to the election might stand. Mo na dili ang tinawag kundi ang pagkapinili. Mo na ang mubarog diya puhon sa Ginoo. Mo bitang siguruhan ninyo ang pagkapinili kay gamay ra yang pinili. Kung dagan man yang tinawag, jutera yang pagkapilion. So isure na ang pagkapinili kay ngano man mao ka na ang mo stand gyud as tubangan sa Ginoo ang yang pinili. Dili na pinaagi sa imo ang pagbuhat nga ikaw nagpabautismo, ikaw nagday, ikaw nagsimba, tanan gibuhat nimo diya sa Ginoo dili according ana, kundi according nga ikaw pinili sa Ginoo. O nang bantayan na nato kung pinili ka sa Ginoo. Kung ikaw pinili ka sa Ginoo, mo nang tagaan kanyang mga pulong kung sa imong buhaton. O bitaw na karon ako musulti ninyo, pinili ka sa Ginoo kay ngano man gialaw sa Ginoo nga di kita mahibaw ini. Kaya ko ba nini wag yun. Ako bisan pa nga maminaw ko sa mga wali, wag yun sila. Mo nang mingon ko kulang ang ilang wali. Tuldo pulong sa Ginoo pero kulang ba? Muna gitawag o ganang gitawag, siguro nagwali lang sila. Eh doon na sila iplano mo nang wali nila ito, isulti ang tinuod ba. O man po na ang nahitabo sa para sa mga iskriba. O bito nang gipadlong sila sa Ginoo ni Kristo nga din sila mga hypocrite. Mahal lang mangwali pero dili mangtuman. Kunya wala na lagi sulti daw ko ng the whole matter. Kanang whole matter of this book. Kanang dahibi o kanang bukat bagyod nga mga sugo sa Ginoo. Ang ilang gitudlo kana ng mga hatag, mga tithes and offering, pero wag nila gitudlo sa paghatag ng tithes and offering. Basta makahatag lang, that is the kuan daw honor daw sa Ginoo. Wa sila kabalo nga din nga ang paghatag diay is mo kana ang pagpasalamat sa Ginoo nya sa diya magpasalamat ka sa Ginoo, hatagan po ka sa Ginoo. Wa nila gitudlo mo sad na karon mo na ako mingon ninyo karon ang Ginoo nagpili nato kay ngano man iya man ang gipadayag ang hidden things kay kining mga pangalagad sa Ginoo nga labi na kanang pag-address sa ato ang pagday, pagsampit, pagsimba di gani na mao nang Ginoo mo nang useless ang tanan nga bisan pag ikaw tinawag mo na yang gingon dinhi pinaagi sa grasya ingon pa ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 2, verse 8 to 10. Ingat pa niya din niya. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God. Verse 9. Not of works, lest any man should boast. Verse 10. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained
that we should walk in them. Mo nang gi-order jud sa amahan nato nga lakaw ta uban kang Kristo Jesus. Mo na iyang gingon kay ngano pinaagi sa grasya maluwas ta. Tungod sa grasya maluwas ta, pinaagi sa atong pagtuo, dili ni ato ang kagalingon nga kita ni dawat sa Ginoo, kundi pinaagi sa atong pagtuo unsa ma atong tuhoan nga matod pa na it is the gift of God nga atong tuhoan nga kanang imuhang pagkapinili, pagkatinawag, gasa na sa Ginoo. Mo tang isipon nato nga kita nagsimba ta kay because ang Ginoo naghatag nato gasa. Unsa may gasa nato pagtuo? Nga kanang grasya mo na makaluwas nato kung kita mutuo. Mo nang gingon dili na pinaagi sa pagbuhat lang. Nga matod pa niya, not of works, lest anyone should boast. Nga aron ang tao daw kuno magpasugda, mo na hinungdan ningon ang Ginoo nga dili na work kay aron dili